Digong, kini nga angga ang naandan sa mga Davaoenyo, dihang mayor pa kini sa Davao City. Hangtod nga nahimong 16th President sa Pilipinas si Rodrigo Roa Duterte, na ila ug nadala na ang angga nga Digong hangtod sa pinakasuok nga barangay sa nasod. Sa paglingkod pa lang ni kanhi President Rodrigo Duterte ni adtong 2016, wala og tuuna ang nadawat ni ining intriga, berdugo, mamamatay tao ug uban pa ang pag-ila kaniya sa mga kritiko nga wala pa makadawat sa kamatuoran nga nahimo siyang presidente sa nasod. Wala na magpaapekto ni ini si Digong ug padayon lang sa iyang trabaho alang sa mga Pilipino. Gani panahon sa kalamidad, ginapangita siya sa mga kritiko kay para nila dili makita sa mga biktima sa baha o pagkusukusos sa bagyo si Digong. Gina-hashtag pa nga nasaan ang Pangulo. Apan gipamatud-an ni Digong nga naa siya pirmi sa kiliran sa mga Pilipino. Ginaadtuan niya ang mga lugar nga naigo sa kalamidad. Mas pilion pa ni Digong nga mamahimong low-key ug ang resulta na lang sa iyang trabaho isip presidente ang pasultihon. Human sa termino ni Digong, nagpabilin ang iyang pangalan sa kasaysayan sa Pilipinas nga gisuportahan og maayo sa daghang Pilipino. Nagpabiling taas ang iyang trust rating sa mga surveys bisan og pahumanay na ang iyang termino. Tuod, asa na daay karon si Digong? Magandang araw po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Sama po kami ni Pangulong Duterte, ni Mayor. Maalala ko po, 1998, una ko pong namaneho si Mayor papuntang Congress. Bagong congressman pa siya, nag-graduate siya sa Mayor. Pero hindi ko po nagawa nung presidente siya dahil sinubukan naming tumakas, sumunod yung mga PSG. Nagkuyog gihapon sila sa iyang sinaligan nga gitawag sab kaniadto nga pambansang alalay nga si Senador Bongo. Naa si Digong. Apan sa mga private functions na lang siya makita. Bisan private na ang kinabuhi ni Digong karon, naa gihapon sa iyang dugo ang magpakita sa mga tao nga nagaimbita kaniya, magpakita sa mga tao nga nanginahanglan kaniya, sa mga bata hangtod sa mga tigulang. Gani karong holiday seasons, makita gihapon si Digong nga nanghatag og regalo. Nakikita pa kini sa iyang mga kanhi kaalyado sa gobyerno, hilabi na sa iyang mga PSG ug labaw sa tanan sa iyang mga natabangan.